Unsa may inyong assessment sa Sinulog Grand Parade kagahapon? Nalingaw ra ba ang tanan? Matod pa ni Mayor Raymond Garcia nga sunod tuig adto gyapon sa Abiliana ang Sinulog 2026 mga kabombo. Naay mga nagyaw-yaw diya sa social media kay wala kunoy crowd control. Akong nahibaw-an sa wala pa ang Sinulog Grand Parade, dunay mga tao nga gitahasan alang sa crowd control. Apan tungod sa kadaghan sa mga tao nga midagsa sa Cebu City, hinungdan nga nagkuwang og crowd control mga kabombo. Di na makontrol ang lihok sa mga tao tungod sa kadaghan. Sa nakalabay nga 2023 o 2024 nga sinulog, dili ingon ato ang nahitabo tungod kay didto man sa SRP gipahigayon ang sinulog mga kabombo. Dili kayo daghan ng mga tao dito sa SRP. Last nga sinulog pagka 2024 tungod kay nabahin ng mga tao. Naay mga tao nagdasok sa downtown area, napoy nagdasok dito sa SRP mga kabombo. Lahi ra jud kayo ang atmosphere kung ari sa karaan nga ruta ang Sinulog Grand Parade kay magdasok yun ang mga tao, mga kabombo, sad-sad yun, tamang sa ginahawa. Panahon ni Mike Rama, ni adtong siya pa ay mayor, 2014, 2015, 2016, ingon ana ang nahitabo. Aniabot og 3 million kapin, paingon sa 4 million ang gidaghanon sa mga tao, samok pod kayo mga kabombo. Panahon ni Tami Osmeña, 2017, 2018, 2019 nga sinulog, ingon ato man gyapon ang nahitabo. Dasok kayo ang mga tao, daghan na kuyapan, daghan naglisod og ginhawa, tungod kay huot kayo ang lugar, tungod sa kabaga sa duot sa katawhan, mga suking tigaminaw. Pwede man ta magsinulog sa SRP apan dili pa karon. Dili pa gyud siya haom nga adto sa SRP. Maybe in due time. Moabot ra ang panahon nga haom na kaayo nga sa SRP ta magsinulog mga kabombo. Buhi kayo ang ekonomiya sa Cebu City kagahapon adlaw. Daghang mga negosyante nga gagmay o dagkong mga negosyante ang nakaginansya gyud. Kagahapon adlaw, halin kayo ang ilang mga baligya mga kabombo. Unya, doon na lang ko'y suggestion ngadto sa taga Sinulog Foundation Incorporated. Ako man gud na obserbaran nga kasagaran sa di-perform kagabi nga mga contingents puros nakasulod sa top 5 mga kabombo gikan man sa probinsya. Ang mga contingents nga ni-perform og buntag og hapon nga hayag pa wa makasud sa top 5 mga kabombo. Gawa sa lumad ba sa kanon? Ang uban ni perform og buntag udto hapon ugga ang show. Mas mubintaha og gabi kay murag mulami ang show mga kabombo. Ang mga contingents gikan sa province of Cebu mao may kasagaran nga midaog. Nganong gipauwahi man to ang tanan nga mga contingents gikan sa probinsya? Advantage kayo nila. Kay misamot kanindot ang ilang performance. Mao ba to'y bugti? Mao ba to'y siya kapalit sa 33 million nga gidonate sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ngadto sa Sinulog Foundation Incorporated? Nga gitagaan gyud og pabor ang mga contingents sa lalawigan sa Sugbo, gipauwahi gyud sila para maigo sila sa mga LED light mga kabombo. Makahatag man og dugang nga kanindot sa sayaw ug maigo ka sa mga suga mga kabombo. Kining ako pangutana lang. Tungod kay unfair kayo nga mo perform kag buntag, hayag nga dako ugga kayo ang show, ugga ang sayaw. Mas bintaha man gud kung gabi kay tungod sa kahayag nga mudan-ag ngadto sa props o costume sa mga dancer, nakahatag kini og dugang kanindot sa ilang sayaw mga kabombo. Tungod sa LED walls o light effects sa grandstand, lutaw kayo mga kabombo ang performance sa mga contingents. Lutaw kayo ang kahayag sa mga nisayaw sa sinulog, maong pabor kayo sa mga nisayaw o gabi. Katong mga contingents nga gipasayaw o gabi. Pananglitan, kung gipasayaw pa to sila og buntag, mudaog kaha to sila,
Mas maayo sa sunod, i-raffle. I-raffle na lang ang order of a presentation para patas ba? Ha? Mura man to og naay gipalabi ang Sinulog Foundation Incorporated. Murag naay gipalabi. Mura man og gipaboran og maayo ang mga contingents sa province of Cebu. Ha? Basin pod maotoy bugti sa 33 million nga gihatag sa Kapitolyo ngadto sa SFI aron pod nga paboran ang ilang mga contingents, mga kabumbo. Kining ako pangutana lang. Unya, ako na obserbaran nga murag dili naman to Sinulog Festival. Mura naman to pasigarbo sa Sinulog. Ang nahitabo sa nahabilin nga 11 ka mga contingents. Kay mura man to pasigarbo sa Sugbo ang performance sa 11 ka mga contingents nga kinalasan nga ni-perform. Ang gisagulan ng ugbit sa Sinulog, di Sinulog na. Ang ilang performance pang pasigarbo man kayto. Giusab lang ang bit, gisagulag Sinulog, di Sinulog na mga kabumbo. Mao na nakaingon ta nga mura manig pasigarbo sa Sinulog. Unya alas 12 na kadlawon wa pa gi-announce ang mga winner sa Sinulog Grand Parade. Nganong nadugay man to og maayo? Unsa may rason gilangay magmaayo? Nganong dugay man nahuman? Mas maayo alas 9, alas 10 human na. Kaya mga tao buntag pa nagatang didto unya luoy pod biya nga so sa taas nga oras magsigig lingko diha makabumbo nagpaabot og kisa mga nidaog. Ang tunabtan nag alas 12 kadlawon wa pa gi-announce ang mga winner. Dapat dili maabtag kadlawon, uy, por Diyos, por Santo. Ha? Taas kayo ang mga lull moment. Before makasugod og sayaw ang sunod nga mga contingents, taas kayo og mga lull moment. Ngano nakasulti ko ani? Base sa akong observation. Ha? Kaya nag-angkor ko diri sa Bombo Radio o 8 ka oras. Mao ni ako na-obserbaran. Langay kayo. Maoy usa sa mga nakalangay. Kanini ang inig-out sa last kani sayaw nga mga contingents. Mosunod to mga trapo sa stage, hangtod dugay pa kayo makasayaw ang next nga contingents. Dili ana uy. Obserbari ang pasigarbo sa Sugbo, di ba? Snappy kayo. Obserbari ang pasigarbo sa Sugbo, di ba? Walay lull moment mga kabumbo. Kisa may gadas production kagahapon sa Sinulog sa Abiliana, mura mag lausi man gamay. Onya kanang mga muges og kanta, ayaw na natagaay og taas ang ilang oras sa pagpasundayag. Kaya ang gianha sa mga tao diha sa Abiliana, dili man ang mukanta. Nianha ang mga tao sa Abiliana, kay motan-aw na og sayaw sa mga contingents, mga sukin tigaminaw.